Bishop Bear, mga igsuon nga mga kaparian, kamong anaa nga duol na sa kalangitan, ang ubos-ubos gamay kamong naa sa purgatorio, o kamo nga mga anaa pa sa kalibutan. No? Dili impyerno, no? Nalipay kaayo ako nga gitagaan ninyo ako sa kahigayunan nga makig-uban kaninyo karon sa pagpamalandong ni ining maong topic, Eucharistia, pagkaon o kabaskog sa mga magpapanaw nga BECs. Kagahapon nagsuroy kami ni Bishop Bear sa inyong nindot kaayo nga dapit o makaibog ang inyong nindot nga dapit, no? Nagsulti ko kang Father Bear, siguro tungod sa kanindot sa inyong dapit, murag gamay ra siguro mga nabuang dinhi sa inyo, no? No? O kay ang inyong environment is really creating a good environment for mental health, no? Oh. Maanindot nga dagat, maanindot nga mga bukid, no, nindot nga mga beaches, luag og taas kaayong mga boardwalks ninyo. So nindot gyud kaayo sa nga tanan, no? Mura siya og makahupay human sa kapoy nga adlaw. Unya nindot po kaayo inyong bishop's house, no? Murag naa ka sa resort, no? O nindot kaayo ang pagkaon, ang hospitality, no? Tapos ang inyong panagtigom karon, ang atong gitiguman, usay makaingon ko nga sana all, no? Naaunta mi niini sa mga tigom sa Diocese sa Tandag, no? Ang inyong mga gihimo karon, mga pangandoy panamo sa among diocese, no? And siguro sa akong pagpaambit sa topic nga gihatag kanako, daghan pud kog matun-an og mabalon sa akong pagbalik sa diocese, isip obispo o alagad sa katawhan sa Dios. Ang tema nga gihatag kanako, nindot kaayo nga atong panagambitan og atong pamalandungan. Eucharistia, pagkaon o kabaskog sa mga magpapanaw nga BECs. Apan sa dili pa ako magpadayon niini, kini nga picture panahon kini sa ordination sa akong tulo ka mga pari, no? Among gipahigayon ang among ordinasyon diha sa bag-o apan wala pa matapos nga katedral. Og ang dokumento sa simbahan, ang Optatam Totius, no? Silanggay, si Father John Michael, no? Namanso niini, no? O balik-balik nig exam sa ila, no? Para gyud ilang madumduman tungod kay importante kaayo kining giingon sa Vaticano II. Gusto ko mangutana kung magpakisayod kinsa man ang atong mga pari nga ni karon dinhi. Okay, salamat kaayo, salamat kaayo. Kini nga quotation para gayud sa atong mga kaparian og kanamo, no? Mga obispo. Importante ni siya bahin sa BEC. The first opening paragraph, no? Pagbukas gyud niining maong dokumento, kini ang mutabo kanato nga mga pulong. The desired renewal of the Church depends to a great extent on the ministry of its priest. Sa atong paghubad sa Binisaya, ang gipangandoy nga kabag-uhan
sa tibuok simbahan nagdepende sa klase sa pag-alagad sa atong mga kaparian. Optatam totius number 1. Kung dunay kabag-uhan nga gusto natong makabot sa simbahan, dili nato makabot kung walay kooperasyon o paglihok o pag-alagad sa atong mga kaparian. Ang mga youth, ang mga katekista, ang FLA, no? Mahimo silang aktibo, mahimo silang cooperative, no? Mahimong mas buhi ang atong mga BECs kung ang atong mga kaparian buhi kaayo nga motrabaho niini. Kinsay mga katekista dinhi sa inyo? Okay, daghan. Kung mag-meeting kamo, kinsay inyong libakon? Tubag. Kinsa. Ayaw lang ganli, no? Isulti lang ang parokya. Bitaw, joke lang. Dili libakon, no? Dili magmarites, no? Dili. Kung mag-meeting kamo, kung madasigon kamo nga magpaambit, dili gayud kamo makapaambit nga puno sa kadasig nga dili ninyo mahisgutan ang inyong pari. Dili ba? Oo. Kung maluya pod mo nga mag-meeting kamo sa mga katekista, mga mag-inambitay kamo, no, mga kauban sa bikaryato o sa diocese, dili po ninyo kalikayan nga makapadayag kamo sa inyong mga kasakit, mga kalisod, nga nahilambigit ang inyong pari. Di ba? Oo. Munang insakto gyud ang giingon sa Vatican II. Ang gipangandoy nga kabag-uhan sa atong simbahan, sa atong katilingban, no? Dako kaayo nga pag-agad, no? Okay. Magdepende. Dili nga completely dependent, pero to a great extent, no? Mga pari. So, kung magtigom kamo ang inyong hisgutan, mga pari. Mga pari, kung magtigom kamo, kinsa po inyong hisgutan? Magpaduol ko. Dili mahimo ang mga pari magtigom kung dili sila maghisgot sa ilang mga obispo. Pero kung ang mga obispo pod maoy magtigom, unsay ilang hisgutan? Ang among hisgutan kung magtigom kami, Ginoo ra gyud. Ay, bot-bot, Bishop, bot-bot. Karon atong hisgutan ang BECs, no? Og maghisgot kita, isip usa ka katilingban nga sakop ni ining maong simbahan, ni ining gitawag nga new way of being church. Bag-ong pamaagi sa pagpuyo isip usa ka simbahan. New way of being church. Mao nga nindot kaayo ang atong tema, no? Eucharistia, pagkaon o kabaskog sa mga magpapanaw nga BECs. Ang inyong BEC dinhi dili mo minus sa 30 ka tuig na nga inyong gitrabaho. Naibog kayo ako sa inyong taas na nga naabot, no? Kami naningkamot karon gihimo namo nga diocesan trust. Buti pasabot dili magdepende sa pari kung gusto ba siya o dili. Gusto siya o dili, mao na kini ang among direksyon, no? Og nindot kaayo nga ang tanan nga mga parokya mulihok para niini. Og kining BEC nataw kini sa usa ka dako kaayo nga pangandoy nga kita nga mga miyembro, no? Kita nga mga miyembro
makasinati na kita ni anang gitawag o kanang tulo ka mga unsabay pillars, mga haligi, no? Tulo ka mga haligi ni anang atong gitawag og sinodal nga simbahan. Kining tulo, unsa ganing tulo? Communion. Unsay binisaya sa communion? Kahiusa. Participation. Unsay binisaya sa participation? Pakiglambigit, no? O involvement, no? Ikatulo, mission, no? Communion, participation, and mission. Og dili nato kana siya mapuy-an kung maputos kita o malamon lang kita diha sa kadaghan kaayo sa mga tao sa parokya, no? Dili kaayo nato kini siya masinati kung muanha lang kita sa dako kaayo nga duot sa katawhan panahon sa misa, no? Cathedral pananglitan, dili gani nimo kaila ang imong abay, no? Oo. So kanang feeling of belongingness, no? Kanang apil ako, kabahin ako. Muna nga ang uban mga relihiyon, lipay kaayo sila tungod sa ilang kagamay, very personal kaayo ang ilang interaction, no? Og ang simbahan nga Katoliko nga daghan kaayo og mga miyembro, naningkamot nga ang matag usa mobati nga siya apil, kauban siya, ug unya nalambigit siya, gisaligan siya, no? Gisaligan siya. Kay laay kaayo ang kinabuhi nga walay mosalig kanimo, no? Ug unya dili pod ma-develop ang atong mga talento, no? Ang atong mga gasa kung dili nato kini gamiton diha sa pag-alagad sa uban. Ug unya ang misyon, no? Misyon. Unsa may kahulugan sa misyon? Ang misyon, pulong misyon kanang gipadala, no? Gipadala, pinadala. Sa ato pa dunay nagpadala kanako. Kinsay nagpadala kanako? Ang Ginoo, no? Ang Ginoo mao'y nagpadala kanako. Asa niya ako ipadala? Dili nga ang misyon kanang muadto sa lain nga nasod, muadto sa lain nga dapit, pero mahimo gihapon kitang mga misyonero kung magsangyaw kita sa maayong balita dinhi mismo kung asa kita. Nakaila siguro kamo kang Santa Teresa sa the child Jesus, no? Kanang Carmelita nga batan-on pa kaayo nga santa. Gideklarar siya sa simbahan nga patron sa misyon. Pero kini siya usa ka Carmelite nga madre, mongha, no? Ang mongha gani dili makagawas, no? Dili makagawas, tuara sila sa monasteryo. Ang ilang trabaho magampo, naapod sila'y trabaho, maghimog mga ostiyas, magtahi og mga vestments, no? Nagapon sila'y trabaho sa sulod, no? Ang akong igsuon usa ka mongha, Carmelite, no? Carmelite siya. Siya ang prioress karon sa Cagayan de Oro. Og kung moadto ako didto, makita nako siya diha sa pikas na ay mga rihas, no? Mga rihas. Sama kang Saint Therese of the Child Jesus. Pero mangutana kita, bisan og mongha siya, dili siya kagawas, nganong gihimo man siya nga patroness, no? Patron sa misyon. Tungod kay ang mga mongha, kanima tingala ko sa akong igsuon, kay moingon man siya kung magbisita ko, Loy, Loloy man yan tawag sa ko, siya si Inday, no? Loy, kanang mobalhin na di ay si kuan sa iyang assignment, kuan na di ay, mo na ni ang panghitabo sa kalibutan. Matingala ko ba nga, asa man mo nakakawag chismis, no? O nga, naaman mo sa sulod, no? Pero, they are so in touch with the world. Kabalo sila unsay mga panghitabo sa kalibutan, tungod kay
ang mga tao sa Cagayan de Oro o sa mga kasikbit nga mga lugar sa Cagayan de Oro o Misamis Oriental, kung doon na sila'y pasalamat sa Ginoo, kung doon na sila'y mga kabugat sa kinabuhi, muadto sila sa monasteryo og magpaampo. Og siya gihimong patron sa misyon tungod kay kung magampo sila, gidala nila ang mga pagampo o mga panginahanglan sa katawhan sa Dios. When they pray as contemplatives, they do not pray alone. They bring with them the needs of the world. Mao nga ang ilang kinabuhi, misyonero, no? Tungod kay nagpuyo sila sa kinabuhi nga para sa uban. Bisan sa ilang pagampo, ang ilang pagampo dili for personal holiness, dili lang for personal holiness, ang ilang pagampo aron mabalaan ang katawhan sa Dios. Mao nga nindot kaayo ang BEC, tungod kay sa BEC pahinumduman kita nga ang akong kinabuhi dili lang para sa akong kaugalingon, ang akong kinabuhi pagapuy-an para sa uban. Og nindot kaayo nga kung mag-ingon kita og Eucharistia, no? Eucharistia, ang musantop dayon sa atong panghuna-huna mao ang lawas og dugo ni Kristo, no? Pero unya ako na siyang palapdan og atong dugangan og lain pa nga dimension, no? Okay? Pero ato sang tagsa-tagsaon siya, pagkaon, kabaskog, sa mga magpapanaw nga BECs, gagmayng Kristohanong katilingban. Nganong kinahanglan nato ang pagkaon, nganong kinahanglan nato ang kabaskog, diha sa atong pagpanaw isip mga BECs. Kamo saksi niini, nga sa kasaysayan sa pag-organisa, sa pagpalambo o pagpalig-on sa BECs, dunay mga panahon nga siya naluya. Di ba? Dunay mga panahon nga naluya kita. No? Dunay mga panahon nga nabugatan kita. Dunay mga panahon nga nag-away kita. Dunay mga panahon nga wala kita magkasinabot. Dunay mga panahon nga naghuna-huna kita nga muundang na. Mao nga kinahanglan nato ang pagkaon, ang kabaskog, nga dili magagikan ka nato, kung dili magagikan sa Ginoo. Ang makapalahutay sa BECs, sa gagmayng Kristohanong katilingban, dili lang ang kahanas o kakugi sa pari o sa mga laygo nga mga pangulo o mga miyembro, ang makapalig-on gayud kanato, mao si Jesus nga naghatag sa iyang kaugalingon alang kanatong tanan. Magpapanaw. Kung magpapanaw kita, buti pasabot, we are always on the go, no? Kana bitawng magsugod ang misa o magsugod ang processional march dito sa opening door, sa entrance door. Unya ang mga ministro o ang presider mo maglakaw, no? Magkanta kita sa entrance hymn. Kana nga paglakaw, kanang processional march, no? Dili lang kana siya mag-display sa atong mga ministro, kundi simbolo kana siya sa usa ka simbahan nga nagpanaw sa kalibutan, no? Nagpanaw padulong sa iyang langitnon nga padulngan, no? Okay. Kitang tanan mga magpapanaw. Sa atong pagpanaw adunay panahon nga madagma kita, mapandol kita, masayop kita, magkatibulaag kita, malibog kita. Apan niining maong panaw, bisan kapin sa 30 ka tuig,
nga kakapoy, kalipay, sagol, luha ug sipon, singot. Pero nagpabilin nga buhi ang biisis, gagmayng Kristohanong katilingban sa diocese sa Dipolog, no? Taliwala sa tanan. Og angay nato kana nga karong nga tuig gi-celebrate nato kini, no? The last 2 years you were reaching out, no? Nagbisita. Og miaging tuig nagtudlo, no? Teaching. Karon is a celebration, no? Is a celebration. Mao nga nindot kaayo nga magtan-aw kamo sa palibot, no? Oh. Buhi ang uban nagduka-duka na, no? Oh. Sige lang kay naay lana nga dadon karon para dihuga na, no? Kay kanang duka-duka, no? Practice manas kamatayon, no? Mo bitaw ang kamatayon gitawag og eternal rest, no? Kanong kung magduka-duka na, so hinay-hinay nag-practice, no? So kung naay imong kauban diya nga nagduka-duka, pasagdi lang, no? Pasagdi lang, no? Okay. Ang pagpanaw is a very challenging journey, no? Muna nga kinahanglan nato nga magdinasigay sa matag usa. Karon gusto na kong balikan, no? Balikan ang kining BEC. Unsa man ang BEC, no? Daghan kaayo mga descriptions niini, pero akong gamiton ang pagpasabot nga gigamit ni Bishop Claver, no? May rest in peace, no? Usa sa atong mga bantugan nga teologo dinhi sa Pilipinas, no? Patay na siya karon pero nagpabilin nga buhi ang iyang mga gisulat. O siguro makatabang kini kanato, no? Sa pagpamalandong ug pagtuon. Unsa man ang mga gagmayng Kristohanong katilingban. Actually, iyang gitigom ang mga kasinatian sa mga BECs, no, gagmayng Kristohanong katilingban sa iyang mga kasinatian sa pagbisita sa lain-lain nga mga dioceses ug dapit sa Pilipinas, no, ug sa iyang pagtuon, no. Una nga elemento, 8 ni siya kabuok pero mugbo ra ang descriptions. Una nga elemento, ang BEC, gagmayng Kristohanong katilingban sa mga matuuhon. It is a community of believers. It is a community of faith. Ang naghiusa kanila, mao ang ilang pagtuo sa Ginoo. Ang naghiusa kanila, dili ilang hilig, dili basketball, no? Dili tennis, dili inom, dili sugal, dili chismis. Ang naghiusa kanila, ang nagbugkos kanila, ang maglig-on kanila, ang pagpahinumdom kanunay kanila, nga nahiusa sila tungod kay silang tanan nagtuo sa Ginoo. Ang naghiusa kanila, dili ang ilang cooperative. Kay ang cooperative, kung daghan ng kwarta, mabungkag ang BEC kung walay pagtuo sa Ginoo. Mao nga importante kaayo ang pagtuo sa Ginoo. Kay ang pagtuo sa Ginoo, maoy makapalig-on kanato diha sa atong panaw sa kinabuhi. Katilingban sa mga matuuhon. O kitang tanan, mga matuuhon tungod kay nadawat nato ang atong pagtuo, pinaagi sa sakramento sa bunyag. Unya matuuhon. Unya naay mga nagkalain-lain nga matang sa matuuhon. Naay uban aktibo, naay uban dili aktibo. No? Dili aktibo. Pero matuuhon sila, doon na sila'y pagtuo. O hinaot unta nga ang atong BEC,
Dili lang maghatag og pagtagad ni adtong mga himsog na. Kay doon na kita'y tendency nga kung luya sila, wala na sila ilabot. Dili na siya kabahin sa atong grupo. Ato na silang ihikling. Pero misyonero man ang BEC. Matud ni Jesus, ang nagkinahanglan og doktor kadtong mga masakiton. Ang kinahanglan pangitaon kadtong nawala. Ang kinahanglan og tabang kadtong mga kabus sa espiritu ug sa mga butang nga kalibutanon. Matuuhon. Bisan og dili lig-on ang ilang pagtuo, pero apil siya sa katilingban sa matuuhon. Og ang hagit para ni adtong mga aktibo, mao ang pagdasig ni adtong mga naluya. Dili nga ihikling sila, dili nga kalimtan sila, kundili ihikayat sila nga mahimong aktibo nga miyembro sa atong katilingban. Ikaduha, ang BEC mao ang pinakagamay nga grupo diha sa atong katilingban sa parokya. No? Gagmay nga mga Kristohanong katilingban. Mo bitong gitawag og gagmayng Kristohanong katilingban. Ang uban nag-ingon, gugmang kinawat-kawat, no? Dili na ang BEC, no? Kay nay uban mga batanon mag-BEC mi, pero nag-date di ay, no? JKK, no? GKK, no? Pinakagamay nga hutong sa katilingban, no? Grassroots level. Ang inyong BEC ba dinhi ka ng mga kasilinganan? No? Okay. Kasilinganan, no? Bisag dili mo ganahan, di ba? Naay mga silingan nato nga di ta ganahan, no? Tinuod ba? Oo, naay mga silingan nga dili ta ganahan, pero apil sila sa atong Kristohanong katilingban. Muna siya nga challenging ang BEC. Kay puy-an nato ang Kristohanong mithi o gugma diha mismo sa dapit nga lisod kita kaayo pagpuyo. Munang challenge sa BEC. No? BEC is not a finished product that we enjoy. BEC is something that we work together. Bunga siya sa singot. Bunga siya sa luha. Bunga siya sa pagmahay, pero nalampasan nga pagmahay. No? Muna nga nindot kaayo siya o gula siya kinutuban. Kanunay siya nagpanaw. No? Nagpanaw. Og doon na sila'y regular meetings. Dili sila mag-meeting tungod lang kay doon ay problema. Kundi doon ay regular meeting. Ano sa man inyong regular meeting sa inyong BEC? Sabado. Kada Sabado, no? O kada Sabado. Na ay problema o wala, mag-meeting gayon, no? Doon ay regular meeting. Dili sila mag-meeting kung doon alay amuton, no? Oo, dili. Kundili dunay regular meeting. Og ang pangulo ni ini nga naagyo didto sa ground mga laygo. Dili ang pari. Kamo gisaligan kamo sa mga pari nga mahimong kamo dinhi mga pangulo man siguro kamo sa inyong mga BECs, no? Ayuhon nato pagbasa ha, pangulo, dili panggulo, no? Dili panggulo, no? Kay kung wala si Kristo, ang pangulo manggulo, no? Sige, pangulo siya. Og ang atong huna-huna og pagsabot sa pangulo, ang pangulo usa ka alagad. Usa ka alagad. Og ang iyang pinakadako nga paagi sa pag-alagad, dili lang nga mag-alagad siya kaninyo. Secondary na siya. Pero ang pinaka-importante nga pag-alagad sa Pangulo, sa BEC, mao ka ng
siya magpabilin kanunay nga servant of the Master who is Jesus. Nga ang iyang amo maugayod si Jesus. Dili ang iyang kasuko, dili ang iyang mga maayo nga plano, nga dili gani mo agi og konsultasyon, dili kana. Kundili, he or she will always remain a servant of God. Servant leadership. Mahimo akong tinuod nga Pangulo kung ako maminaw kanunay sa Ginoo. Mao nga ang usa ka kalidad nga importante kaayo sa usa ka Pangulo, kamao siyang maminaw sa iyang mga miyembro ug sa Espiritu Santo nga nagsulti pinaagi sa tingog sa mga miyembro. So, kini akong iklaro sa inyo ha, synodality, no, kanang dungan nga pagpanaw, pagkatilingbanon nga pagbiyahe, pagpanaw, no, pagpanaw, ang kanang synodal church. Ingon ni Pope Papa Francisco, a synodal church is not a democratic church. No? Dili magdepende kung pila kadaghan ang nagpataas sa kamot nga nag-uyon. Dili kana siya mao. Kay dili tanan nga mga majority votes iyaha sa Ginoo. Si Jesus biktima na daan ana, no? Oh. Kinsay inyong pilion? Si Jesus o si Barrabas? Oh. The majority voted against Jesus. Pero kabubuton ba kana sa Ginoo? Dili. Mao nga importante kaayo nga maminaw kita. Because the purpose of a synodal church is not to make the church democratic but a discerning church. Usa ka simbahan nga kamaong maminaw dili lang sa mga tao kundi maminaw attentively to the Holy Spirit. Sa Espiritu Santo. Okay. Pagpadayag sa katilingbanong pagsimba o pagampo. Kuan man mo, no? Biblia ambit man mo, no? Oo. So, diha nato makita ang inyong pagpadayag sa katilingbanon nga pagsimba sa pulong nga mao si Jesus. Og ang atong panagtigom uban sa pulong mahimong hingpit o kompleto kung moadto kita sa simbahan, no? Kay dunay uban nga kontento na lang sila sa ilang gagmay nga Kristohanong katilingban sa ilang panagtigom og dili na sila mo apil sa dako nga panagtigom sa simbahan pinaagi sa kasaulugan sa santos nga misa, no? Pagpamalandong unsaon ang usa ka hiniusang pagpuyo sa pagtuo, no? Unsaon nato pagpuyo ang atong pagtuo isip usa ka katilingban, no? Okay. Pananglitan kung dunay mamatay sa inyong kauban sa inyong selda, unsa inyong buhaton? Ha? Tabangan. Oh. Tabangan ninyo, no? Nindot kaayo kung ang mga magkasilingan, magtinabangay. Dunay mag-decorate, no? Dunay manghugas sa plato, no? Dunay magdala og mga pagkaon, dunay mangulo sa pagampo, dunay mangulo sa pag-inambitay, lain-lain nga mga gasa mo gawas, no? Ug unya kung duna po'y mga issues bahin sa atong palibot sa atong environment, no? Mangutana kita, unsay buhato nato isip mga magtotoo niining isyu sa illegal logging o mina. Sa amo sa Surigao del Sur, grabe ni nga mga issues namo, no? Ambot sa inyo okay man siguro mo dinhi, no? Oo. Pero sa Surigao del Sur, Surigao del Norte, kini ang among mga issues.
Og nangutana kami isip mga magpapanaw nga BECs. Unsay gisulti sa Ginoo nga nagbuhat sa kalibutan bahin ining mining issues, mining activities, aning mga illegal logging. Mangutana kami tungod kay mahingpit ang among pagka-Kristiyanos kung maminaw kami sa nagbuhat sa kalibutan. Hapit na ang eleksyon. Magkuan ba kamo, mamalandong ba kamo na ba katong circle of discernment, no? Kana bang mangutana ba kamo sa inyong kaugalingon, magtimbang-timbang ba kamo kinsa ang mga maayo nga mga opisyalis o mga kandidato nga atong pilion. Kay usahay kung dili kita mudangup sa atong pagtuo as a way of weighing the candidates, ang ato yung basihanan panahon sa eleksyon, kinsa ang dako, mas dako nga mahatag kanato. Dili ba? Oo. Pero do na ba'y epekto ang akong pagka-Kristiyanos diha sa eleksyon? Kana ang new evangelization nga ang mga mithi sa atong pagtuo atong dadon sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Kung ikaw negosyante, dili ba nimo usbon ang imong timbangan? Makita ba ang imong pagka-Kristiyanos diha sa imong panginabuhi? Kung ikaw engineer, ikaw nakadaog sa bidding, wala ba'y corruption sa mga buildings nga imong gitukod? Sa Surigao, 7.5, 7.6 ang among earthquake dito nga milabay. Naay mga eskwelahan nga usa duha pa ka tuig gitukod apan naguba. Ngano? Kay mas dako ang porsyento nga nakuha kaysa budget nga na-implement. Ug unsay epekto sa usa ka Kristiyanos nga manikas, ang mga estudyante maapektuhan ang ilang pagtuon. Ang akong pangutana, oo, nagtuo kita kang Jesus, pero aduna ba kini epekto sa pagbag-o sa dagway sa katilingban? Makaingon ba kamo mga leader sa BEC nga karong eleksyon na dili ko modawat og kwarta? Makakomit ka ba niana? Makatindog ka ba niana? That is our challenge sa atong mga BECs. Ingon ana ba kamo kaisog sa inyong pagtuo? Nagtuo ako nga mausab nato ang atong electoral process o ang resulta sa atong eleksyon. Niadtong na-assign pa ako bag-ong pari. Actually, katong pag-introduce ako nga administrator sa St. Peter Parish sa Sugbong Kugon. Kulang pa to. Because at the age of 28, bag-o kong pari, human ko na-assign sa katedral. Duha ka mga parokya ang gihatag sa obispo kanako, kay gamay ra kami nga pari during that time. I was handling 2 municipalities simultaneously. Og nahitabo kadto nga pagahimuon ang SK elections, no? Nabay mga SK din Oh, daghan kaayo SK, sobra katigulang, no? Joke ra to. Ayaw pag tigurang, Bishop, okay ra kawatan, ayaw lang tigulang. Tigulang nga kawatan, no? Paabuto na ang SK elections. Pero few days before, gisultihan ako sa akong mga na ako'y daghan mga intelligence without funds, no? Ang uban na ay intelligent funds. Ako na ako'y daghan intelligence nga wire funds, no? Nag-ingon sila, Bishop, ang mga batanon karon
tingali kurap na kaayo tungod kay nakadawat na sila og mga kwarta gikan sa mga politiko. Kay ang ng mga politiko katong mga mayor, no, barangay captains, ila nagipenetrate ang mga batanon. So kung batanon ka unya gikurap na kadaan, unsabay ka maugmaon sa lungsod, no? Unya dili ko makatuo nga ingon adto kadako 1990s, no, early 1990s. I was ordained 1993, 31 years ago. Ug unya ang akong naassignan of the 24 municipalities, ika-24th and 23rd siya in terms of economic income. Mubo gigayo. First mas nako ni ining maong parokya, 100 ra ang akong collection, no? Hinukto ko, Ginoo mabuhi baka ako ani, no? Oh, mabuhi. Pero nagtuo man ko nga wala pa pare na buhi na namatay sa gutom, no? Daghan ni noon namatay sa urong tungod sa sobrang kaon, no? Unya ang gisulti kanako during the time, every vote gipalit sa mga politiko 500 pesos. 500 pesos. Karon dito sa amo sa diocese last election, 12,000 per vote. So kung gusto mo makakwarta, dito pa rehistro sa amo. No. Bitaw, no? But that time 500 votes para sa mga batanon. Pero ang gihimo sa mga politiko, ilang ang kwarta gihatag sa ginikanan. Og ang ginikanan nga nagdawat sa kwarta, maoy magsulti sa iyang anak kinsay butuhan nga politiko, no, nga kandidato. Og nakabalo ako niini. Pero kasagaran ng eleksyon pagahimuon sa adlaw nga Lunes, di ba? So dunay usa ka Sunday Mass nga matigom nako sila. Mao nga pag-abot nako sa misa, no? Misa niadtong Dominguha, the day before the elections. Nag-ingon ako sa mga tao, human sa misa, gihangyo nako ang tanan nga mga SK, mga batanon nga magbutar ugma sa eleksyon nga magpabilin. Tanan, mga ginikanan lakaw, no? Ang SK lang nga moboto ugma, no, maoy akong ipapabilin. Og tuod man nagpabilin sila. Daghan ubay-ubay mga batanon. Og naghisgot ko bahin sa kaugmaon sa lungsod, bahin sa kausbawan sa lungsod, og unsa ka mahinungdanon ang mga batanon alang sa kaugmaon nga maayo para sa parokya ug sa lungsod. Akong giexplikar kanila. Og ako nga dili taga Binuangan was so concerned about the future of the parish, even if I know that after 2 years I will be sent for studies. Pero buhos tanan. Istorya ko sa mga batanon. O gunya, naghimo mi og usa ka rito, usa ka ritual, no? Nag-ingon ko sa ila. Human kamo makasabot unsa ka mahinungdanon ang inyong papel ugma sa eleksyon sa inyong kauban nga mga batanon. Nag-ingon ko, kadtong dili magbaligya sa ilang boto, parihog tindog. Why nanindog? Hilom sila tanan. Unya, sulti na sad ko, kadtong dili magbaligya sa ilang boto ugma, palihog tindog. Why? Gihapon. Kay kabalo sila nga, nakadawat na god, no? Kadawat na. Maulaw po sila. Akong gibalik, ikatulong higayon. Those who will not be selling their votes tomorrow, please stand. Ang unang mitindog, taga-baryo. Pinakalayo nako nga baryo. The poorest chapel I have. Og, kaingon ko ba nga, ang gahom, no? Ang gahom sa kabos, no? Can change, no? Can effect change.
Unya, gikan sa usa ka kabus nga batan-on, dunay misunod nga lain nga batan-on. Nga gikan gyapon sa bukid, I know them. Asa sila gikan, kay kailan ako sila. O gunya, one after another, nagtindog ang tanan. Hangtod nga tanan sila nanindog. Og unya, ang akong gihimo mao kini. Iyon ako. Gawas kamo sa simbahan. Kung kini ang altar dinhi, gipagawas nako sila sa simbahan o gipalinya nako sila padulong sa ako sama sa ilang pagpangalawat. You know, ritualization is very important, no? Part of change is how to realize the dream that we desire, the change that we want to become and to happen. So, linya sila. Layo ra ang among parish church sa highway, pero ding abot dito ang kataas sa linya sa mga batan-on. Og nag-ingon ako, muduol kamo kanako, ihatag ninyo ang inyong mga palad, mga kamot, nga inyong gamiton ugma sa inyong pagbutar. Og tungod kay nagsaad kamo nga dili ninyo ibaligya ang inyong boto, ugma, bisan unsa kamo kakabos, duol kamo kanako tungod kay gusto nakong hagkan ang inyong tagsa-tagsa kakamot, timaan sa akong pagtahod o pagdaid o pagpaligon sa damgo nga atong gusto mahimo o makabot. Duol ang mga batanon, pero doon na pagipakapin. Nagkanta pagyud kami, ang bayan kong Pilipinas. Silang tanan, kanta, duol sa ako, I kiss their hands. Each hand of the youth, tanan. Until sa point nga, di na ka sila kakanta. Wala na itingog kay tanan naghilak. No? Mga batanon. No? Ug unya, pagkahuman, naghatag kog panalangin. Wa na ko gisulti nga lain. Ang kalinaw magauban kaninyo. Dad-an ninyo ang pangandoy para sa usa ka malambuon nga lungsod o parokya. Nanguli sila in silence. O gisultihan ako nga ang mga bata pag uli nila naghilak sila o nag-ingon, Nay, Ma, kuhaon ako tong 500 nga gihatag ni Mayor kay akong ibalik kanila. Og tuod man, gipangbalik nila ang kwarta, may lang kay wala pa mapalit sa bugas. Ilang gibalik. Og ang nahitabo mao kini. Ang mga kabus, ingon sila, we also ritualize our commitment. Nangadto sila sa presento nga walay sapatos og tsinilas. Og ila kining gihimo tungod kay gusto nilang isulti sa mga politiko nga bisan unsa kami kakabos, dili namo ibaligya ang among dungog. Duna kami dignidad nga dili mapalit sa kwarta og dili mahaylo sa gahom. Og abi ninyo, because it was day off for us, Monday and Tuesday. Og ning balik ako sa parokya pagkagabi na sa Martes. Humana ang eleksyon, humana ang counting. Og dili ka kabalo sa una kay wala pa may cellphone, no? Wala pa'y makatext, makatawag. Pag uli na ko, kay muagi ko sa parokya, padulong sa akong lain nga parokya, dili ko makapadayon sa akong biyahe, tungod kay gibabagan ako sa daghan nga mga batanon. Og nag-ingon sila, Bishop, Father, for the first time, after martial law, kini ang unang higayon nga ang mga kabos nga mga batanon nga kandidato napildi nila ang mga anak sa mayor, sa among kapitan.
ang mga tenants ning daog batok sa ilang mga landlords. Og nag-ingon ako, dunay kaugmaon ang atong lungsod ug ang atong parokya. Ang akong pangutana mga igsuon, if young people can do that, how much more with our parents? Pero ang akong hagit kaninyo, ang akong pangutana, pwede ba nga mahitabo ang eleksyon, this coming election, nga dili kamo magpapalit? Mubutar kamo sumala sa inyong pagpamalandong, pagtimbang-timbang isip o sa kabiisi. Kay walay kapuslanan ang atong pagka-Kristiyanos kung dili kini mubag-o sa dagway sa yuta. Og kinahanglan kini og taas-taas nga edukasyon. Mao nga ang among electoral, ang among edukasyon sa politika, dili lang panahon sa eleksyon kundi it's an ongoing political education. Dili ni siya sayon ha, lisod ni siya. Tungod kay magbalibad ka sa mga tao, mga politiko nga duna kay utang kabubuton. Mga politiko nga moraog lisod balibaran tungod kay inyong mga suod. Pero kung moboto ka mo, dili manggod makita ang atong boto. Mao nga gawas nun kita nga bumbuhat ni ini. Pananglitan kamo BEC, moingon kamo, ang atong commitment isip pagpadayag sa atong pagtuo sa Ginoo, kanang dili nato ibaligya ang atong boto. Kitang tanan, dili nato ibaligya ang atong boto. Hinay kayo. Basi galamlam lang taan. Mga igsoon, kanang kinahanglan nga kumbinsido kita niini og mahimo kitang mas lig-on kung ang atong desisyon ug ang atong pagbarog usa ka katilingbanon nga pagbarog. Nga kung dunay mga motor nga moabot sa inyong selda, no, ipasiga tanan suga. Oh. Aron maklaro pila. Bitaw. Sir, dako-dako magini sir, pero adtong among gathering, nagsaad na gid mi nga di gid mi mo dawat. Og tininuod gid ni sir, tininuod gid ni ayaw gyud kog tintala sir kay basig mo bigay ko sir. Pero sayon ang pagbarog kung daghan tag kauban. Sayon magbinuutan kung kauban nato mga suod nga mga buutan. Kung gusto ka nga muundang og inom, ayaw pag uban adto sige palahubog, ayaw dito, no? Ayaw. Kung gusto ka nga ang imong baba dili sige magtabi, ayaw adto dito adto mga marites, no? Ayaw dito. Duol ni adtong mga tao nga mga matarong. Katapusan, diha sa usa ka katilingban og sa paagi nga katilingbanon. Ang atong pagkasantos, ang atong pagkamatarong, mahitabo lamang diha sa usa ka katilingban. Mahimo kitang mahigugmaon kung ang atong mga kauban nato sa pagpanaw. Kana bitaw usahay matintal kita siguro tungod kay gikapoy na ta sa sigig tabang sa uban, mas gusto kita nga atong mga miyembro dili mga buluyagon, no? Wa may gusto sa ato siguro miyembro nga buluyagon, no? Oh, gusto ta kanang mga buutan
Pero dili man gyud nato malikayan nga ang sagbot motubo man gyud uban sa trigo, no? Uban sa trigo. Pero sa pagkatinuod mga igsuon, ang atong pagkabuutan masulayan lamang sa mga tao nga dili matarong. Ang imong pasensya isip ginikanan, ang imong gugma, masulayan ka na ang imong tinuod nga pagkaginikanan kung duna kay anak nga magpabadlong. Di ba gusto mo og mga anak nga sige maribunan ba, sige ma-award, no? Ganahan kay mo ana, di ba? Oh, ganahan kita ana, no? Oh. Pero dili nato ika malikayan nga dunay mga anak nga murag cross good sa pamilya, no? Cross good. Unya panahon sa graduation, kinsa may imong gaan kaayo palitan og bag-o? Sige, Bi? Ha? Oh, tanan, no? Tanan. Pero okay lang tuwa maka-honor, no? Oh. Pero sa sulod nato, murag bugatan ta ba, no? Pero sa pagkatinuod, masulayan nato unsa ang tinuod nga paghigugma sa panahon nga atong higugmaon ang walay angay, dili angay higugmaon. Karon akong dugangan og laing nga dimension, no? Ang BEC nga gilig-on sa Ginoo pinaagi sa Eucharistia. Pila na lang atong time? $30 minutes. Okay, we can finish it. Okay, last 30 minutes. Sa misa, no, Eucharistia, sa misa, dunay duha ka mga lamesa diin hukaron sa Ginoo ang pagkaon para mulig-on og mughatag kanato og kusog, no? Kabaskog, no? Unsa man ang two tables, no? The table of the Eucharist, no? Dinhi kung magmisa taon niya naay kanang altar, no? Muna siya ang table of the Eucharist. Ang ikaduha kining table of the Word. Kani. Muna nga sa atong Biblia ambit, no? Gilig-on kita pinaagi sa pulong sa Ginoo tungod kay ang iyang pulong mao ang kalanon sa kinabuhi. Og naay mga tao nagduol sa ako nga kanabitang wala sila makasal. Wala sila makasal. Og tungod kay wala sila makasal, anaa sila sa sitwasyon kahimtang sa sala. Og tungod kay anaa sila sa kahimtang sa sala, dili sila makakalawat sa lawas o dugo ni Kristo, na table of the Eucharist. Makasimba sila pero dili sila makakalawat tungod kay wala pa sila makasal. Dunay mga pastoral reasons niya na. Og unya mag-ingon sila kanako, Father o Bishop, dili na lang mi magsimba, kay di mangyapon mi makakalawat. Pero ang akong tubag mao kini, oo, dili ka makakalawat sa lawas ug dugo ni Kristo tungod kay duna kitay mga lagda niini. Pero bisag dili ka makakalawat, lig-unon og busugon gihapon ikaw ni Jesus pinaagi sa iyang pulong. Mao nga simba lang gihapon, bisag dili ka makakalawat tungod kay busgon ka ni Jesus sa lain nga matang sa pagkaon, nga mao ang pulong sa Ginoo. Mao nga importante kanato mga igsuon nga mga pari, nga andamon gayud nato, ayuhon gayud nato pagluto ang pulong sa Ginoo sa kahiladman sa atong kasing-kasing, dili lang nga copy paste, no? Mangsayn-sayn na AI generate a homily for me for this 8th Sunday in ordinary time. Naana dayon. Pero kamo mga laygo, kung maminaw kamo sa among wali, makabalo kamo
nga ang among wali among gihaguan, giandaman, gitunan, gibasahan sa daghan nga mga libro, giampuan. Maka-feel ka mo ni ana, di ba? Makabati ka mo ni ana. Mao man gani nga ang uban sa inyo mangita og inyong suki nga pari, magsunod-sunod, no? Mura nag mga stalkers, no? Pero ang inyong gipangita dili man si Father. Tungod kay giuhaw kamo sa pulong sa Ginoo. Muna nga importante kaayo kanamo nga mga pari nga maghatag kami og maayo nga wali. Karon mangutana ko ana ako mga estudyante karon. Unsay basihanan sa usa ka maayo nga wali? How can you judge? What are your indicators, no? Doon na kay libro nga atong gisgutan niini, unsa man ang duha ka mga indicators nga kanagaling maayo ang wali? Kanis para ni sa amo mga pari, no? Og magampo mo para niini sa amo, no? Unsa ganito? Ang maayo nga wali, una, people remember. Even after 6 years, 10 years, no? Kami, moingon ang mga human sa misa, Pader, maayo kayo mong wali, salamat kayo, salamat. Okay na, salamat, sige. Ang uban, talo-talo na. So, pero ang uban, bugal-bugal na ang uban, para lang nakakwaduol kang Father. Pero ang ato, mga fathers, no? Ang atong hulatan, kanang mga parokyano, after 6, 10 years, 20 years, muduol sila kanato og moingon, Father, salamat kayo ito imong wali. Unsa nga wali? Katong imong giwali 10, 15 years ago. Unsa akong gisulti? And then they will talk about it. If it is remembered, that is good. Pero ang pangutana mao kini, what do people usually remember? Unsa may dili malimtan sa mga tao sa atong wali? Daghan atong gisulti, daghan atong giyaw-yaw. Pero sa atong kadaghan nga giyaw-yaw, pareha karon daghan ako giyaw-yaw. Pero unsa man to magpabilin sa imo? No? Wala kay notes, no? Kani imong notes, kwaon ako ni, embargohon ako ni, no? Kwaon ako ni, muuli ka sa inyong balay. Pag uli nimo sa imong balay, pangutanon ka sa imong membro sa pamilya. Nagunsa man mo dito? Naghatag si Bishop og an, no? Unsa may giyaw-yaw dito? Dili man nimo tanan mayaw-yaw sa inyong mga anak. Ang imo lang dadon kadtong imong nahinumduman. Og ang atong mahinumduman mao lamang kadtong mga butang nga nakatandog kanato. Og kung akong balikan og lantaw nga sa akong pagtan-aw sa inyo so far, ang pinaka-moving part of the talk, no, so far, when I talk about elections and witnessing. Kay kabalo ko nga daghan dinhi na anad pagdawat og kwarta. And it's a challenge for us. Og natandog kita tungod kay kabalo kita nga kung dunay musulti niini mo barog nga matinud-anon, ingon og dunay pukawon sa atong kahiladman, no? Dunay iyang pukawon, dunay iyang kaluton nga atong gitabunan for so many years tungod sa atong mga discouragements and frustrations of our politicians nga maura gihapon, and we become cynical and hopeless. Mao nga okay lang. Pero kung somebody will stand up and tell the truth, mura og dunay mabuhi, dunay kalayo nga nadagkutan pagbalik og nagsilaog. Og kana ang purpose sa BEC nga ato siyang mapadayon nga magsiga, magdilaab. People only remember those things that touched and moved them. Kanang matandog sila. Og unya, ang nakatandog sa ila, magdala kanila ngadto sa kabag-uhan. Kay dunay mga tao nga ma-remember nila ang atong wali, pero ang ilang ma-remember atong mga jokes. Ang atong mga jokes nga wala nakabag-o sa ilang kinabuhi. Ang maayo nga wali,
ilang na hinumduman, nakatandog kanila, og nakabag-o hinay-hinay sa ilang kinabuhi. That is a good homily. Mga igsuon nga mga kaparian, do na ba'y imong nadunggan, nga human sa taas nga katuigan sa pagkapari, do na'y miduol kanimo og miingon, Father, salamat kaayo. Monsignor, salamat kaayo. Ang imong wali, wala na ako malimti after 10, 15, 20 years. Congratulations if you have people like that. No? Pakpakan na to ato mga pare. No? Muna nga sa atong BEC, no? Sa atong mga BEC, sa atong Biblia ambit, ang ato gyung pangutana, no, kay ang pulong dili lang kanang printed words in scriptures, no, kanang bitawng gisulat, no, dili lang kana ang pulong sa Ginoo, no, ang pagkaon, kundi si Jesus mismo, no. Sa ato pa, kung magbasa kita sa Biblia, sa Gospel Pananglitan, nga maoy giya nato sa pag-inambitay, ang atong pangutana, unsay gisulti ni Jesus kanako, no? Unsay nakatandog kanako, tungod kay nagtuo kita nga ang nakatandog kanako mao kanang gusto ni Jesus nga isulti kanako, no? Karon magkuan kita pagtapos mag-sample kita, no? Mag-sample kita. Kato bitong human sa pagpadaghan sa pan, kato milagro, no? Milagro pagpadaghan sa pan og isda nga nakapabusog sa 5,000 ka mga tao, 5 ka pan og 2 ka isda, no? Okay? Ug unya gipasakay ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa sakayan para mo adto sa pikas nga bahin sa lanaw, o samtang siya nagampo. Og ang nahitabo mao kini. Do na ba'y pwede magbasa? Human niini, gipasakay ni Jesus ang mga tinun-an o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw, samtang iyang gipalakaw ang mga tao. Mitunga siya nga naginusara sa usa ka bungtod aron magampo. Og sa pagagabi ina, si Jesus didto paghihapon naginusara. Niadtong tungura ang sakayan didto na sa laod, gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Niya nang pagkaadlawon, si Jesus miagpas kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa matinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nanghadlok kaayo sila og naninggit. Multo, si Jesus mingon kanila, ayaw ka makahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw kana, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa, mikawas si Pedro sa kayan og milakaw sa tubig ngadto kang Hesus. Apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin, nahadlok siya og nagsugod pagkaunlod. Busa, misinggit siya, Ginoo, luwasa ako. Diha-diha, gikuptan siya ni Hesus o gibira, og mingon si Hesus kaniya, pagkagamay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man, og nanakay silang duha sa sakayan, unya mihunong ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan, misimba kang Hesus ug mingon, ikaw gayod ang anak sa Dios. Salamat, Father. So, pananglitan ka na atong gigamit sa atong Biblia ambit, no? Ikapila ba ninyo balik-balikon pagbasa? Ikaduha, ikatulo, ikaduha, no? Gibalik nato aron mas mutuhop ang pulong sa Ginoo kanato. Og pila siya ka bersikulo 33 gikan sa 22 ngadto sa 33, mga 11 ka mga bersikulo. Pero kung magpainambitay kita, dili man tanan atong hisgutan, di ba? O, ang atong himuon kasagaran mao kini. Unsay nakapatandog kanako, di ba? Kanaman atong himuon, no? Og nagtuo kita nga natandog kita
kay mao kini ang pulong nga gusto sa Ginoo nga atong pamalandungan kay siya nagig-istorya kanato, no? Ang espiritu nakig-istorya kanato. Muna nga magpili kita og pulong o mga pulong. Pananglitan kadtong atong giagian nga ebanghelyo, unsa man ang pulong, usa ka pulong ba o pipila ka pulong nga nakatandog kanimo personally? Sige be? Luwasa ako. Okay, luwasa ako. Kinsa pa? Pagkagamay sa imong pagtuo. Pagkagamay sa imong pagtuo. Unsa pa? Volunteer? Nay batanon din hi, batanon bi? Unsa may nakatandog sa inyo, mga batanon diha bi? Sige. Maminaw kog batanon. Pulong o mga pulong. Ayaw na i-discuss. Pulong lang o mga pulong nga imong nabati sa ebanghelyo. Nganong nagduha-duha ka man. Nganong nagduha-duha ka man. Mga igsuon, kining mga pulong nga nakatandog kanato, no? Nakatandog sila tungod kay duna kitay kasinatian sa pagkakaron. Kung angkla pa siya, kung pundo pa siya, murag nakaangkla siya sa usa ka kasinatian nga atong nasinati karon. Bisan kung balikan ninyo ang inyong, mangutana ko sa inyo karon ha, unsay imong favorite song? Ikaw unsay imong favorite song? Kanang love song. Unsay imong favorite nga love song? Nalibot ko doon kung saan yung mga kanta. To all the girls I loved before? Mga igsoon, ang inyong favorite song is always connected to a memory that you cannot forget. Di ba? Ang atong mga favorite songs, ako doon ako'y favorite song nga murag national anthem nako. Pero dili nako kantahon karon kay kuan kanang wala ko'y katakos no. Oh. Pero our favorite songs are always connected to where we are or where we have been, no? Doon na siya'y dili nato malimtan. Mao nga, unsa nga pulong. Usahay dili pulong, kundili pagbati. Nga kung maminaw kita sa pulong sa Ginoo, dunay pagbati nga iyang murag iyang pukawon, no? O nianang pagbati makaingon kita nga ang Ginoo nakigsulti kanako, no? Nagduha-duha ko pero akong gibati nga wala ko mag-inusara, no? Ayaw kahadlok kay ni ako, uban ko sa imo. No? Okay. Unya, ang ikatulo, mahimo nga dili pulong o mga pulong, mahimo nga dili pagbati, kundi usa ka imahe. No? Akong ipakita sa inyo unya nga posible. Pero balikan nato kadtong pulong o mga pulong. Nainindot kaayo nga pulong ni Jesus kadtong hapit na sila malunod og si Jesus naglakaw sa tubig. Og kinsa ba'y nakakita dinhi sa inyo bisag ikausa lang nga higayon nga didto mo sa dagat unya sa kadlawon na ay tawo nga naglakaw og tubig. Unsa kay imong bation? Mahadlok. Unsa may tawag nimo anang naglakaw? O multo, parehas sa kon. Multo na ay multo. Unya, nagkaanan siya kaduol, madunggan na ang tingog, ang nag-ingon siya, ayaw kahadlok kay ako kini. Pero depende sa siguro na sa pagsulti, no? Kay kung si Jesus nag-ingon sa mga apostoles, ayaw
kahadlok. Ako kini. Hadlok ayo. Pero I think Jesus, no, looking at the disciples who were so afraid to sink, nga malunod sila, nag-ingon siya, ayaw kahadlok, kay ako kini. Nindot kayo nga mga pulong para sa ato nga mga naa sa mga unos sa kinabuhi na mga pagsulay. Nindot kayo ang iyang pulong tungod kay ingon siya, ayaw kahadlok kay ako kini. Wala siya mag-ingon, ayaw kahadlok kay mawala ang balod. Ayaw kahadlok kay muundang ang hangin, mulurang ang hangin. No! Para kang Jesus, ang rason nga nung dili kita mahadlok, dili tungod kay wala kitay mga problema. Dili kita mahadlok kay diha sa mga unos sa kinabuhi, anaa si Jesus. Ug mao kana ang maayong balita nga atong balunon diha, no? Human sa atong Biblia ambit. Ang pulong sa Ginoo, gibusog kita niya, gitagaan kita niya og kusog nga dili nato masabot. Nga kabalo kita pagbalik nato sa balay, maura nga sitwasyon, pero nabag-o ang atong panglantaw. Nabag-o ang atong inspirasyon. Ngano? Tungod kay gibusog kita sa pulong sa Ginoo. Katapusan, siguro wala kay pulong. Siguro wala kaayo pagbati. Pero muraog sa pagpaminaw nato sa pulong sa Ginoo sa Ebanghelyo, ma-imagine nato nga pagkalunod ni Pedro, diretso siya gikuha, giluwas ni Jesus. Unya, nindot kaayo, no? Kung magtanaw ta sa, kuan ba? Sa posisyon ni Jesus. No, moingon lang ta nga, agiluwas siya. Pero tanawan ninyo ang porma sa ilang kamot. Kay kung magbasa gud ta sa Ebanghelyo, we have to pay attention to the details. Because in details, God speaks to us. No? O, tanawan ninyo, kinsay ninggunit sa kamot. Si Jesus ang ninggunit sa kamot ni Pedro. Ang kaluwasan ni Pedro wala magdepende sa kahugot sa iyang paggunit sa Ginoo, kundili diha sa paggunit ni Jesus kaniya. Og si Pedro dili malunod. Dili tungod sa iyang tawhanon nga kusog o katakos, si Pedro dili malunod tungod kay gigunitan siya ni Jesus. Mao kana ang kalig-on sa pari sa iyang bukasyon. Mao kana ang kalig-on sa mga leaders, sa mga BECs, sa matag Kristiyanos nga adunay mga unos sa kinabuhi. Nga ang maghatag kanato og kalig-on, mao ang Eucharistia. Si Jesus nga naghatag kanato og kusog og kabaskog, nagpakaon kanato pinaagi sa iyang pulong og pinaagi sa iyang lawas ug dugo. Mao nga sa misa, there are two tables nga nagbusog kanato ug naglig-on kanato. Table of the Word and table of the Eucharist. Mao nga ang mga Kristiyanos nga magpahimulos niining duha ka mga lamesa, dili sila malnourished spiritually. Tingali niwang ang ilang lawas, tingali nagsakit sila physically, pero lig-on kaayo o tambo kaayo ang iyang kalag. Kung mo istorya sila bahin sa Ginoo, atong mabati nga amigo sila og suod sa Ginoo. Og kini nga kasuod, mao kining atong gipangandoy sa matag mga gagmayng Kristohanong katilingban. O dili kita muundang tungod kay si Jesus gayud, mao ang pagkaon nga maglig-on
kanatong tanan. Kaninyong tanan daghan kaayong salamat. Sige, 10 bagsak para kay Bishop Dael. Ready, get, set, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ug unya sundan nato sa wow nga angel clap. Everybody, ilisa na to tong amen sa last. Himuon na tong wow. Ready, get, set, go! 1, 2, 3. Whoop, whoop. 1, 2, 3. Whoop, whoop. 1, 2, 3. Wow! Daghang salamat, Bishop Raul Dael. Indeed, you are the right person for this topic, Eucharistia, pagkaon o kabaskog sa mga magpapanaw nga BECs. Busog ang among kasing-kasing o kalag. Before tamo padayon sa unahan, kabalo man mi nga naamo gipang bit-bit nga snacks diha, no? So karon atong kuhaon atong snacks, dayon Yes. tungaon, then ipaambit sa tapad. Okay, tapad. Okay, Ipaambit okay. sa tapad. Paambat Pero mo. mo naman nagibuhat diri dapita, diri Father dapita, Bako. na, Naghinatagay na mi diha og snacks, nag-abre Kay na para gid po sila. duhapon mo mabaskog, no? Di lang ikaw, no? Pero mo man to'y giingon pod kay niingon man si Bishop Dael, di ba, Father, nga enough nga makasustenar na ay duha ka table. Unya dito na discuss nato ang table of the word. Mo nang Ang table siguro of the Eucharist. baskog patatanan buhi pa, wala pa tulog-tulog diha, luya-luya. Ayaw Kaya nyo pa? luya, kay practice na ba daw na? Kaya pa ba? Kaya pa, Daring lamig dapita, kayo. kaya pa ba? Yeah, hey, very good dito. Kaya na gihapon. O dito sa likod. From Basyosissima. Okay, kaya. Buhi pa ang taga Basyosissima. Buhi kay sila, Father. Makita nako nga Okay. Gikan Focus. sa Labgo Kapa. asaron. Ay, nara. Ay mo Buhi. paglaluya diha. Gikan sa Salitamgo. Okay, tuaraw. Buhi paghihapon Okay, sila. sa amo adapit, Father. Sa Okay. Don Carumadal Sido, buhi pa. Gikan sa Shasin Shaba. Wow. Wow, Ilda Baris sila po. Lagi. Gasifilo. Kasi Guturo. Pupimo Susan. Wow. Og Basyosissima. Mana ba? Mana. Ilda Barsila Umana. po. Umana pod, Father. Umana pod. Okay, manaday tanan. Okay, so wala tayo nalimtan, no? Tanan buhi. Pero karon, Father, ako'y pangutana ba? Kay, di ba, naagi man pod nimo o ka-teacher si Matay kita ni Ron. Bishop Dael. So, karong takna nga pari na ka-Father, naaba kay nakutlo gihapon or natandugan sa iya ang gipaambit ganin ha, Father. Ganina pag-ingon niya ba, kaning mga estudyante ako, patrakulbaan ako, pantay, unsa man to'y duha ka butang, ha? But really, that was true, no? People remembers, unya ang mga tao matranslate kining ilang nadunggan sa walid sa ilang mga actions. Natando ko atong giingon ni Bishop nga, ningon sa, laay ang kinabuhi kung walay mosalig kanimo. Nga naman ka na, Father. Laay gyud kapuya nang dili ka pilapilon kay way salig sa imo so laayon ka, no? Nya kita kay gisaligan man ta karon, no? Mao gyud, mo May nang host grasya ni- dai ni grasya Father. gyud ni. Salamat So, sa mo na di kita pagsalig. maglaay-laay kay gisaligan man ta. Okay. Oo, Kamong gyud. tanan, kitang tanan gisaligan karon dinhi nga niabotan ni ining taknaan ining celebration. Sumao na nga di gyud maglaay-laay atong kinabuhi kay Tinuod. gisaligan ta sa Dios. Amen. Amen. Unya karon, Father, murag manawag ta og mga reactions. Manawag na tag reactions, no? Okay. Atong tawagon usa ka pari o usa ka laiko. Okay, isa ka pare, isa ka laiko. Okay. Okay, magunata sa usa ka laiko si Sister Gladys Bayer Ayun. for her reaction. To guide them, we ask them 2 questions. Unsay nakapatandog sa imoa ug unsaon nimo pagkinabuhi ang imong nadungog. Itong mo. tawagon si Sister Gladys diri Ali, sa sister. atubangan. O atong angel clap kay para paspas abtik no. 1 2 3 ready go. 1 2 3. 1 2 3. Amen. Ang ako nakapatandog, aming buntag sa tanan, no? Ang ako nakapatandog, mao kato ang giuhaw sa pulong sa Ginoo. So, pinaagi atong tua sa pulong sa Ginoo. The more pinaagi sa pulong sa Ginoo, nahimo ko nga a time with Jesus, mas nakahibalo ko, mas naduol ko ni Jesus, mas pinaagi sa Eucharistia,
naduol ko niya, nahimo ko nga mapasayloon, mahigugmaon, ug dili na ko dalo. Thank you. Thank you, no? Salamat kayo, ma'am. Uy, murag dako dito ba? Di no? na ko dalo. Salamat sa Ginoo. Nana po ng dili dalo, no? Di Mo kita gyud. madinalo. Og ingon pa si Bishop dahil ganina, it's a long process, dili lalim. Pero nindot ka iyang na istorya. Thank you so Okay. much, Sister Before Gladys. natatawagon ang another reactor, si Father Chino, nihangyo ko ninyo nga magsulat mo kung naamoy pangutana ni Bishop unya alang sa open forum. Yes. Isulat ninyo sa papel, dayon ihatag ninyo diri namo para among mabasa Sige. later sa open forum. Okay ba? Okay ba? Okay. Palihog taog sulat kung unsa inyong mga pangutana, basi nanay, sa atong open forum mo niya, basi nanay chance nga makuha na to Oo, niya, og muy matubag. matubag during sa open forum. So palihog tag sulat hinay-hinay din, ipasa diri sa atubangan. Okay. Okay. Ipasa sa facilitators nga naa diha dapit sa inyong mga kilid-kilid na may mga youth po diha nga naka-standby, diha nila i-submit. Okay. Father, here you go. Okay, atong tawagon pag-usap. Yes. Our very own gikan sa Sindangan, one of the parochial vicars, Reverend Father Chino Tabilira. Okay, Angel Cup, abdik. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Woo! Kusog. May gabi sa tanan. Gabi. Magabi. May buntag de. Kulbaan mo ko eh. Okay. Siguro akong na pamalandungan, Bishop, sa talk, nga kining ato ang BC, atong panagtigom ron, magdala gyud nato ni sa pagsimba. Nang maabot kita ni Kristo ba? Mao po'y gusto sa ato ang mahal nga Birhen Maria. Sama gyud sa rosaryo, nga di tataman lang sa rosaryo, kundi taman gyud ta sa pagsimba. Ug ang pagsimba, mahimo siyang epektibo kung atong mapuy-an diya sa ato ang pagkinabuhi. Sa akong nadungog ug natandog ko niadtong pag-ingon ni Bishop sa iya mga gimbuhaton diya sa parokya kaniadto nga pari pa siya kabahin sa eleksyon sa mga bata sa SK. Mo to ang